Yun higayon na atong ipamalandungan ang kining pasyon, no? Ang pagpasakit ug kamatayon sa atong Ginoong si Kristo ug ang atong gigamit nga kahimanan, no? Niini maong pagmalandong maong gitudlo kanato sa Katesismo Romano, ang Katesismo sa Konsilyo sa Trento. So niini mahitungod sa gihisgutan sa Katesismo Romano nga usa sa atong pamalandungan, no? Nga makapaagda kanato sa ngadtos pagpasalamat ug pagkaamgo sa dakong gugma sa Dios alang kanato, mao kinahanglan ni atong pamalandungan ang dignidad, no, niya nga nag-antos. Og human atong gipahayag sa Katesismo sa Trento, ato sang gikutlo ang gisulti ni Frank Sheed, usa ka bantugan nga teologo, mahitungod ni ining maong misteryo sa atong pagtuo. Og akong hubaron sa binisaya, no, ang gisulti ni Frank Sheed. Kamatod niya nga ang laing kamatuoran nga atong tagdon, mao nga ang Dios namatay didto sa krus. Dito sa bakong hinumdum sa laing gikan sa iskinita nga pangutana nga susama gipasabot. Nga ikaw maingon nga ang Dios namatay dito sa krus, unsa may nahitabo sa universo samtang ang Dios namatay. So niining gisulti ni Frank Sheed, makita nato nga kining maong objection, no, mahitungod ni ining maong kamatuoran sa pagtuo, iya na kini siyang nasugatan, no, sa iyang panahon. So dili kini siya usa ka objection nga bag-o. Dili na bag-o. Dugay na kini gitubag, no, nga kung maingon kuno kita nga ang Dios namatay dito sa krus, unsa may nahitabo sa universo samtang ang Dios namatay. Kaya kung mamatay ang Dios, di mahano unta ning universo. Mo nang ang mga Hudiyo, ang mga Muslim, no, wala gid sila mo dawat kining maong kamatuoran. Iskandalo kaayo. Alang kanila usa ka nakadako nga iskandalo, no. Nya si Frank Sheed maingon ang sugyot gihimo nga dili ang Dios maong namatay dito sa Kalbaryo, kundi ang tawhanong kinaiya ni Kristo. So tungod kay lisod man kini siya nga sabton ug lisod nga hunaon ang Dios namatay dito sa krus. Kay sa usa ka punto ang mga objeksyon dunay kabalido, no. Kay kung tinuod ang Dios namatay dito sa krus, na mahanaw na sa ding universo, mao na ang uban muhatag sila og solusyon, no. Ug ang usa sa solusyon mao nga dili man gyud ang Dios non persona, no, dili man gyud ang Dios mo namatay dito sa krus, kundi ang tawhanong kinaiya lamang ni Kristo. Only the man Christ. So mo ni siyang giingon ni Frank Sheed. Pero si Frank Sheed may tubag ni ining objection, no, o sayop nga pangatarungan. Mingon siya nga kanang pag-ingon ba nga ang namatay dili ang Dios kundi ang tawhanong kinaiya ni Kristo. Dili ang Dios ang persona, not Mingon si Frank Sheed nga apan diha sa kamatayon, wala namatay. kanunay nga ana ay siya kinsa mao'y namatay. Usa ka persona. Usa ka persona. Nagdagdag na siya nga explanation ni Frank Sheed, no? So dili mahimo ang kamatayon ibulag ni mos persona. Kay mato di Frank Sheed apan diha sa kamatayon kanunay nga ay siya kinsa mao'y namatay. Usa ka persona. Ug didto sa krus Kalbaryo, usa lamang ang persona nga nagbitay. Usa ra gid. Ang Dios nga anak diha sa pagkatao nga iya. The Blessed Trinity, gadasa. Mao kining kinauyukan sa doktrina sa pagpanubos. Nga ang mga tawhanong lihok ni Kristo, mga lihok sa usa ka Dios tong persona. Kay kung ibuwag nimo ang tawhanong kinaiya gikan sa Dios tong persona, mogawas ang tawhanong persona, ang tawhanong kinaiya mo kuan nga wala siya subject, no? Kay di ni Kristo wala man siya tawhanong persona. Si Kristo dunay duha ka man kinaiya, Diyos man yung kinaituhanan yung kinaiya, apan usara ka persona, no? So kung imo nang ibulag ang Diyos ng persona gikan sa tawhanon kinaiya, mugawas kang tawhanon kinaiya, wala siya subject, no? Mato di Frank Sheed nga ang tanan sa kang Kristo gihimo o giantos o gisinati, gihimo o giantos niya kinsa Dios. Ang anak sa Dios, tibuok nga Dios, mitubo nga to sa pagkahingkod o sa kapanday, nalipay, naguol, nagantos, namatay. Well, tingali, dili lisod kayo dawaton nga maingon tang ang Dios na tao, ang Dios mitubo, ang Dios na hingkod, na arpentero naman banday. Pero pag maingon na ang Dios nagantos ug namatay, nga na bunggo na, lisod na. Mo nang maingon si Frank Sheed nga kining naulahing duha ka mga puong, no, ang nagantos ug namatay, suffer and die. Ang kamatayon ug ang pagantos. Kining naulahing duha ka mga puong mupugos ka nato sa pag-atubang sa misteryo. Ug mosulay sa atong pagkaamgo na ini. So we have to face the mystery, no? Dili matter tugad, it's hard to understand. Apan kung dili ang Dios ang nagantos ug namatay, nan walay mahimo ni ini. Kinsa man wala din. Kaya naay usa lamang ka persona diha ni Kristo. Ug busa walay pagantos, walay namatay, walay sakripisyo, walay pagpanubos. So ingon ini kahinungdanon, no? Ini nga doktrina.
nga kinahanglan nga ato ging huptan Kinsa ka ang to. kamatuoran nga kinsa ang namatay dito sa krus, ang Diyos ng persona. Kaya kung ato ka nang inigar, mato ni Francis, Watay walay katusanan. pagkantos, walay namatay, walay sakripisyo, walay pagpanubos. Mao. So daghang mga kabatuon sa pagtuo nga mayatakan. So kini siya atong gikutlog gikan sa Theology and Sanity ni Frank Sheed sa kining page 268.